Yo, Alan Sanity is back with another episode. Ah, wala na juga yung mga topics ani guys ay nya natin ni comment ba nga mutan-aw pud siya og kuan Marvel gani si kuan ni comment. Excuse me. Joven Clint Rodriguez. Ana siya nga MCU fan sa siya niya unsa ko mga top series daw sa kanang MCU. Pero murag nerdy raman kay siya. Murag I don't know if mananaw ba tang tanan og kanang Marvel Cinematic Universe. You know, like I don't know if I don't know kay ako uyab. You know, wala jud siya tanatanaw na niya ako mga barkada di jud sila magsubaybay. You know, like Spider-Man siguro. Wala gani sila idea nga ang kanang Batman, Superman ug Spider-Man kay lain-lain na sila nga comics ba. Lain-lain sila nga comics. So mura ganig I don't know, feel nako ako ray nerdy kaayo kay akong hunahuna gud is more on western manggugo kanang di ko ma-enjoy og mga Pinoy nga movies, mga teleserye nga Pinoy, di jud ko ganahan ana jud kay balik-balik ra ang mga plot ba like naay kanang anak siya og dato niya gilabay ba siya niya gibuhi siya sa kanang mga pobre, you know, niya nakahibaw siya pagkadako niya nga anak na siya ning dato di ay niya kanang mura gani story ni Moses ba kay kana si Moses Prince of Egypt man na siya di ba? I think unya giputang siya og basket sa iyang mama siguro. Ay dili ay kuan siya bali man kang Moses. Kuan si Moses kanang pobre sila niya gibutang siya og basket sa iyang mama. Niya nakuha siya sa kanang murag queen man siguro, hingana ba? Mura siya og kanang Rapunzel katong movie, kanang Tangled gani nga kuan siya, gikawat siya og kanang witch, niya gibuhi siya sa witch niya. Ang mama ug papa niya kay king and queen. Kanang mga ingana gani kanang mga or either ang mga Pinoy teleserye kay kanang mga cheater or kanang mga action kanang mga Cardo Dalisay ingana ba like ang ganahan na jud ana no is kanang mga tiguang, kanang mga idaran. Akong uyab is more on K-drama siya. Kay mas nindot man gud ang Korean nga mga teleserye like even if ang plot nila is balik-balik no, they're still trying something new. Like ng mga weightlifting. You know, gusto mo nakahuna-huna na mag-weightlifting, princess or whatever, fairy, whatever. Muna ganahan niya. Niya ako ay more on, kuan man ko, kanang western. Niya more on animation ako Muna ganahan ako. Like, di ko hilig og anime. I think ang anime rang yun nga ako nakita is Naruto, Bleach, o Gohan. Nato soccer nga anime, Inazuma 11, pero I don't think aware mo na. You know, more ginang anime. Wala ko kita ng mga Attack on Titan, wala ko kita ng Demon Slayer. Like, I feel if mag-ima ko reaction videos, no? I feel like daghan kay mga kuan maghulat sa ko reaction kay never jud ko nakatan-aw na gyud kanang mga One Piece wala jud ko nakakita na gyud. Kaya I think kuan man good like once nga sikat na gani kay siya gani nagistoryaan siya sa tanan nga tao ba. Is din ako ganahan mo tan-aw na. Mura siya ganang kanta gani nga sige nilang ipaminaw nga mura gani. Hala ay duta niya kanta oy the best kayo niya mura ko maana ba nga the best na nga kanta ninyo nga unsa mo like so dili jud ko like I'm not a fan of I think ma-fan ra ko if nindot siya. Ingana ba like daghan kay mga Pinoy animators, Pinoy 3D animators nga mga artist nga mga Pinoy pero ang industry sa Philippines when it comes sa kanang ganing mga movies or mga teleserye ingana is dili jud kay siya yung ma-compare nimo sa ubang countries ba nga pero yan sa India even if binuangan nato ng India no nga hugaw sila or like whatever is nice ang ilang mga 3D movies
Like grabe kayo ka kanang mga Bollywood movies nga grabe jud kay mga 3D. If you like search sa internet no kana ilang mga 3D nga kanang or kanang mga movies nila nga nice kasi tanawon nga malingaw ka nga na I don't know, dili jud mag-compare. So, kusog gyud kong mo-tanaw og MCU, Marvel Cinematic Universe. Karon gahuwat ko sa kanang Doomsday. Sige kog tan-aw sa kanang mga leaks, mga rumors, mga theory nga na naghuwat po ko sa trailer sa kanang Spider-Man Brand New Day. Like bagong trilogy na sa Avengers Doomsday jud ako ang pinakahulat nga trailer. Abi na ko makita daw ko ang trailer kato pag Super Bowl. Pero back to his question, di lang kaya ako nitason guys kay murag di man jud tanan ingon nga magsubaybay gani ani gani, like even sa Facebook, I don't know, like daghan ra kayong sometimes may ilad og mga AI kanang mga ana balik mura gani. Okay. Anyways, ang ganahan ako nga series sa TV siya guys kanang moingon gani series, TV series na siya like series of episodes ba. Ang pinakaganahan jud ako nga series is ang Loki season 2. Mo jud na siya pinakaganahan ako. Like grabe ang kanang kung asa na si Loki sa una ug asa na siya karon is the best gid siya nga series gyud. Sunod siguro is maybe WandaVision, yung sunod kay Wonder Man, katong bago nga series karon Wonder Man. Nice pag siya about Wonder Man. Pero maura na siya, wala kay ko ganahe sa uban. Katong mga Ironheart, mga Echo, kuan Daredevil Born Again di ay katong season 1 yan. Ano pa yung magawas ng season 2 ron. Nice po tong Daredevil. Agatha All Along, wala ko tiwas like mga 3 episodes ra siguro ko nakutob siguro. Pero again, maura na siya guys when it comes to Marvel, when it comes to media or sa pa na. Dili mga ko tan-awan na ng uban ganang sa Superman katong bagong Superman ron ako kay ko ganahe ato. Like na weirdohan ko sa kanang I don't know, dili gina ko feel like murag 7.5 siguro or 8 out of 10 siguro nako tong bago nga kuan kanang Superman ni James Gunn. Mo na siya direct sa kanang Guardians of the Galaxy sa Marvel. Anyways, I know wala jud mo idea unsa di akong ipang yaw-yaw gyud. Mo dili na kay nato na taason. So karon ako ang gikabisihan no is of course akong kusina, which is mo gyud ato ang main nga pangitaan ng kwarta gyud atong kusina. Diri sa podcast na to wala man kay kwarta diri, puro ra man ni kanang yaw-yaw ra og taas ba nga na gani. Unsay mga thoughts nako sa mga niagi nga adlaw or like sa akong life, mga experiences nga na sa akong future, diri ra ako ipang storya, ipang yaw-yaw. If ganahan mo minaw, nice kayo nga na ra gud. Kay sa akong Facebook karon currently is akong gipang upload dito no is mga reaction videos ra gyud. Like di ko mastorya ko mga one sentence lang ana like mo man gud siya ipatok. So mura gani gi-adapt na lang pud nako ang kung unsay patok sa algorithm. Then ako na lang pud gi-adapt nga na ba. Nya diri mo storya-storya ako mga tag-as nga na kung unsay mga whatever topic nako siguro. Pero karon ako'y ganahang istorya nga mura gani balik na sa mga storytelling ni Allen. Mura ni siya akong topic dili gid mawala sa ako ang mind kani nga storya, like kani nga story. Kay very kuan gyud siya kanang I don't know murag kuan siya nako kanang unforgettable siya nako. So gani siya nga story is about ni sa kanang dili mi ganahan sa usag-usa. Di mo siya may dili ganahan ako, lalaki siya. Ang pangalan niya ay si Astig. Astig yang pangalan kay siya man ang kanang so kani nga panahon kadto ning niundang ko og eskwela ni nagtambay ko sa among probinsya. Naay lalaki nga pareha ra man akong edad or maguwang ko niya gamay or I don't know. Basta murag pare-pareha ra mig edad kay pag elementary pa nako, sige naman ako na siya makit-an. Astig iyang ngalan kay
hilig gyud siya makighagit og sumbagay. Like ingana siya ba, garaon siya, hilig gyud siya makighagit og sumbagay, basagolero, ingana gani kusog gyud siya kanang manguan, kanang tawag ani oy, mangita og lalis ba samot na nang mahubog siya. So kani nga panahon niundang kog eskwela sa mechanical engineering ani na ni uli og probinsya. Ya daghang gid kong stories ani niya usa ni siya sa story. Unya nanglaag mi sa kanang lungsod kay ang lungsod na didto man ang sadya. Didto ang Tagayanan, didto manglaag ang mga batan-on nga kaedad nako ato. So since niunda ko mechanical engineering sa man ni college, like na ako sa mga kuan 17 siguro 16, 17 years old ingana ba. So nanglaag mi ato gabii ito niya kuyog ko sa mga barkada. So kami dili mi taga lungsod, lain mi nga barangay. Nya ang lungsod mao na yung teritoryo ni Astig. Nga na kuno hay ba diha siya mangita og kanang lalis. Kay iya halaging teritoryo lagi niya mulaag mi didto ba. Diha siya mangita og kanang somo ngana ba bagay daw ngana ba. Samot nang mahubog siya like moduol siya niya iyang linakwan is kana gani maigo juga sa iyang siko ba if moduol siya nimo maigo kasi ang siko tuyoon gyud niya kay mangita siya kaaway lagi. Unya kuhaan kanang nasa igsuon nga bayot, nya nakatagay na mo 'to. So akong mga barkada, mga kuhan ra siguro may like ibutang na 'tong upat siguro ingana duha ka motor nya duha ka tawo sa usa ka motor, nya duha na pud ka tawo sa usa na pud ka motor. Nya nagtagay mi nya amo ang katagay is ang iyahang uyab nga bayot. Nya naay po'y uyab gud nga lalaki gud ang iyahang uyab nga bayot is manghud ba namo. So kami may mga tiguang dito sa kanang gitagayan namo ba nimong gitagayan is murag sa bar gud nya beer naman to mong gitagay ngana kuno hay. So modulig tagitagay ra mi ngana mga alas 8 to sa gabii ngana tagay ra gud mi. Wala may mga kwarta katong amo ang gipang dala nga kwarta is pang chip in ra gyud aning tagay yon ngana ganahan ra mig lingaw-lingaw kay mga tambay lagi. So modulig kataw anay na mig maayo sa kanang tapok namo unya. Since kita man siya nga nakuyog namo ang iyahang manghod nga bayot ba, ang iyang manghod nga bayot nay uyab. Nya katong iyahang manghod nga bayot kay kuan man pud to kanang kusog bugoy mo tagay gud ingana nya katong uyab niya is hilig og kanang mga motor-motor ba like mga drag race gani. Kay nga ana man pud tong akong barkada kusog mo siya mo drag race ingana. So moto like kita siya si Astig, kita siya nga naa iyang manghod didto sa tapok namo. Moto like ngita siya glalis. Unya ang akong mga kuyog kay kana ganing mga dili sila ingon nga kanang hugaw like mura sila ganang mga akong mga barkada ba is daplin magdagat na moagod so akong mga barkada is kanang lagom like ana gani like dili gid kanang ako parehan ako pution man ko 'di ba mura man ko kanang nerdy kunuhay ba ngana gani. So pution ko niya kuan kay ko kanang mahinhin ngana ba kay di ko ganahan wala mo kailan nila ni dili kay ko ipagawas akong kaugaling dili na ako ipagawas akong self kung unsa jud ko ba sa kanang mga bagong tao gani ngana. Kay katong manghod niya nga bayot na namo naiuyab niya napo yung mga laing kuyog ba so mura gani istorya ana ra gud mi diri di ko magpakita kung unsa ko ngana ba. Unya niduol siya Astig, ngita siya glalis, nakabantay man siya nga kanang mura kog weak gani. Ako yang hanggi duol kanang nitapad diyan ako ba naglingkod ra ko ingani gud ako yang nasa siluyon ako. Nangita siya lalis kanang kuan mura gani iyang giana iyang kamot sa kuang kuan ba bangko ba iyang giana diri ba. Ana siya nga polio na niya iyang manghod. Polio niya iyang manghod kay lagi murag kuno aray ipakita po niya nga siya kuno iyaning teritoryo ba iyaning teritoryo ba. Excuse me niya mo to nga ako siya giingnan kay mura mag ako may diplomatic kunuhay ako may kanang politiko kunuhay ba ako siya giingnan nga still wala ra man mi kuan kanang istoryaner man mi diri wala ra gud jam-jam ra gud mi diri gud ingana ra gud. Mura daw siya nalain ako kay mura kog gitubag kunuhay ko niya ba ingana gani murag sa man ka ana man sa di gud ay ingana so mao to like kuan kanang daghan na kay naingon nga
wala man ngita og kanang lalis, wala man ngita kanang gubot, tagay ra mi diri, tagay amo to like murag ni daghan naman kay ni saba, daghan ang nitingog ba nga wala ra mi ngitang lalis nga nagtingog na uban akong kauban. Imo to ani ang bayot nga unsang ka kuya, uy kanang muli ra lang ko kuya, wala ra mi kuan diri ko kuya, ingana ba. Nya mo to like nilakaw siya, yaw-yaw siya paglakaw niya ana siya nga, "Awa lagi di ka muli lagi, awa lagi di ka mohawa diha lagi, awa lagi ka nako lagi." Pero nilangkaw na siya, pero gayaw-yaw gapon siya niya murag tan-aw gyud mo siya na ba, "Aw wala ni ka muli lagi ba, nawa lang gyud ka na," murag while nagkalayo siya ba is nagdungog gyud niya nimo yang tingog ba. Mo to continue ra mi ana tagay ra gyapon mi, balik man siya. Pagbalik niya murag nakatagay na siguro 'to or mas nahubog siya maayo, hubog na siya daan, nahubog siya maayo ba. So ako iyahang balikan. Murag gani ako iyahang ganang hagit og sumbagay ba, nga hagit na sig sumbagay. Saan ka day saan ka? Ngano ba bago lang kitang gikan og siyudad unya pag ulik probinsya is wala ka siya kaila nako kunuhay ba ngano ba kay sa kuya college moadto man siya nagkuha na kanang city ba moadto sa city para mas kuya college. Di mo to like kaila naman siya sa mga kuyog nako, wala siya kaila nako kay di man ko taga didto nga barangay. So mo to like ali diri o naana na siya bagket na diri o kanang dili man siya di siya ganahan nga makigsumbagay sa kanang sulod sa bar ba kay basi nagtabangan gud siya namo gawon nga na. Yung mo to like ali diri bagket na diri o ngana na siya dito siya sa gawas, ato siya sa gawas, hubo niya si Nina guys. Hubo niya gihukas niya siya ana niya katong mga basurahan, iyang gipang patiran ingana mga sign sa kanang entrance ingana iyahan ang gipanglaksi ingana ba. Sumutol ang igsoon niya nga bayot nitindog na niya iyang gibadlong ba, "Kuya, unsa man ka kuya, hubog nang kuha na diri be," ana ba, "Ayaw ingana diri be." Moto naglingkod nanindog pod mi kay para doon pud tong kuan ba basig katong iyahang igsoon nga bayot unya mo iyahang dapatan gud niya ingana ba. Sumutong tindog na mi ingana. Moto gihagit jud ko niya gyud. Unya kami di man mi hubog like siya kabantay naman jud mi nga kanang baho na jud siyang kanang emperador ingana guruhay ba. Baho na kay siyang emperador ingana nya iyahang istoryaan nagmustorya siya kay kanang kuha na gani siya. Alero ana ba niya kami daghan man kay mikatagay di jud mi mahubog ani bisig pila pa niya mong himnon. Nya mo to like tindog na mi nga ana nya iyahang manghod ug katong muuyab sa iyang manghod sige na siyang kuan ba kanang gigunitan gani nya the more mo sila mogunit the more mo siya mogara noon like if dili siya gunitan magpatid-patid siya maganana siya. If gunitan siya masamot na noon siya ganang, "Ay ko gunitin niyo ay ko galing," murag masamot na noon iyang ka-acting ba nga na gani. Unya akong mga barkada gikuan ko gipalayo ko nila ba. Mura gani giharangan ang akong mga barkada kay naa atubangan ako unya siya kay naa didto sa layo. Murag if moduol ka ni Ali 'no, maiggo jud ka na mo gyud. Ingana gani so mao to nga kuan kanang nikuan siya ato, nikalma siya ato kay murag kabantay man gyud siya nga daghan mi, nya luoy man siya. Nya mo to like nihawa na gid iyang manghod ano siya nga, "Tara na, uli na ta na, uli na ta ana." Nya mao to nga wala gid siya niuli guys, wala gid siya niuli. Nihawa man siguro siya sa kanang lugar 'no, pero didto siya hasi na pud og lagim sa kanang mga murag sa amo ang fog of war vibe sa Dota pa na mo dili nimo siya makita pero madungog nimo siya ingana gani. So mo to like ana mi nga tanan tiwason na lang nato ni atong tagay na nya manguli na ta ingana mi ba. Nya mo to iyahang uyab nga bayo ang iyahang igsoon nga bayo is like naa ra gid dito sa kanang nagtanaw ra gid niya nga mura gani ahog moduol pud diri kuya like mura gani ngana ba. Nawag jud mig pulis ron. So mo to ihurot na mo ang kuan kanang tagay ana mi nga tara na uli na ta na kay basi niya manawag to siya og kanang kauban balik na pud to diri di na mo to mahimutang ingana ba.
balik na mo to diri ron. Di mi ganahan og madako ang lalis, nabay madungkaban namo, nabay ka ng murag si dala sig natay pusil nga na gani. So mao to nga kuan ni hawa na mi kay dili lagi to amo ang teritoryo lagi di man mi taga didto god like taga-laing barangay man mi niya mo toy lungsod na gud siya gud Tagayanan. Imo to pag kuan hawa na mo wala mi niagi sa kanang kuan murag iyahang kung asa siya ba ni nagmotor mi pero nilayo mi pag-agi kay basi na ba si bato nga na balik batoon bata ani ron kay gamotor ta nya wala tayong mga helmet naigo nitong ulo diri ron. So mao to nga niagi mi sa murag lain nga ruta nya nauli na mi nga uli na mi. Unya kuan kanang pagkaugma ato ni-chat ang iyahang katong manghod nga bayot nako ba. Niana siya nga, "Sorry kay abot ning gabii nga ikaw iyahang kuan kanang gihagit, ikaw iyahang pangitaon og gubot ingana. Sorry jud kaayo ingani ana." Unya murag siya gyud nga pasaylo sa iyang kuya gani. So mao to like ganahan pa man mi mobalik didto. Kay katong panahon mao sige ming katagay kada gabii. Mura gani siya kanang padong na pista. Unya dili man siya ingong hapit na pista kanang murag mga one month siguro before pa ang piyesta ingana ba murag sadya na gani gamay gani. Unya ganahan pa mi mobalik didto kay mingaw man gyud mong barangay asa may mong tagay diri murag didto sa bis lungsod mong tagay ba. Excuse me guys. Nya mao to nga nakahuna-huna jud ko unsa man ako ni siya pag reply. Unsa may ako reply ani niya nakahuna-huna ako nga sa amuang barangay naa pud mi kaugalingon nga astig pod, naa pud mi kaugalingon nga basagolero pod. Unya kuan ni siya kanang powerful ilang family like ang iyahang dako kay silang business sa amuang barangay. Iyahang parents kay naa sa politika ingana nya daghan kay silang tawo-tawo ingana gani. Like known kay iyahang parents ba nya anak ni siya. Nya kay edad ra pud namo murag magulang siguro nako og 1 year siguro ingana. Kay edad ra gyapon namo. So ako gigamit ang iyahang ngalan. Butang lang to iyang ngalan si John, John iyang ngalan. Butang na to John iyang ngalan. Nya mao to nga akong gi-replyan iyang manghod nga bayot ana ko nga lagi buhanga oy like kuan man gud kanang nahibaw-an ni John nga unsay gibuhat ni kuya nimo nako nga iya akong gihagit og kanang kuan sumbagay nahagit ko niya og kuan gubot ko ingana. Nakabalo si John ana. Unya dili mi ganahan kung unsay mahitabo sa imong kuya. Ingana gyud kunuhay bisag wala gyud mahitabo ko sa iyang kuya gyud. Wala gyud idea si John ganing uli ra man mi diretso ko na sige na Linas. Amping-amping ra uli na mi diretso ato niya wala joy John wala po niya si John wala joy niya idea nga nanglaag pud mi na po niya siya kaugalingon niyang kabisihan po ingana ba. Pero gigamit ra gud nako iyang ngalan gud nga dili mi ganahan nga balsan siya ni John ba ni unsa na mahitabo sa kuya nimo gani kay powerful biya kanilang family ngana ba. Mo ba ni dakong ulo diri sa mua baya like under mi niyang tanan ngana kunuhay ba. Nya wala pa man mi fraternity ato nawala pa naabot na ni mga fraternity ato pero bata pa man kay mi wala man mi nagapil-apil ana. Ako mga barkada karon member na sila sa mga fraternity pero ako wala naman ko naapil ana kay ni abroad naman ko ngana ba. Ganahan ako nila ipasulod og mga fraternity pero ako dili sa ko pre wala like inyuha lang na pre amigo ra gyapon ta pero di lang sa kay kung mag-apil-apil na mga fraternity ninyo. So mao to like ni-reply na yahig so na siya nga lagi ay mao jud buhanga jud ning kuya gid ay nang mahubog siya ba makainom siya ba kay dili siya makuan ba ngana ba. So mao to like reply ko, sige sige okey ra na like bas di lang jud ko ganahan nga maunsay imong kuya gyud kay wala jud biya mi nangita gubot ato na imuha jud kuya mo nangita gubot ato. So gikuan ako siya gisaywar nako siya ba psychological war nako siya wala ko ni gamit og kuan kanang kinumo ang akong utok akong gigamit nga na gani murag fight
kuan ba, brains with whatever nga na gani. So moto nga, sige ana kira na unya kuan kanang uy sa replyan sa akong uyab guys. Okay. Unya ako guys, di jud ko hilig og kuan. Di gyud ko hilig og sumbagay. Maybe duha ra ka sumbagay ako ang na experience niya elementary pa gyud nga na gani. Di man jud ko hilig og sumbagay gud. Di gyud ko hilig anang mga ma-damage imong ulo or kanang madunggaban makadara nya na di jud ko hilig ana. Even if wala ka na sumbagan, atangan ka nga na gani di ko hilig anang maatangan ko. Unsa pa lang ko, matay pa lang ko ani, black eye ko ani. You know, or kanang mulaag mo laing barangay unya kuan kanang kita kag lalis didto na di na kay moadto ato nga barangay kay kita kag sumbagay nga na ba. So mo po na akong giingon sa iyahang igsuon nga kay naman jud panahon nga kami na po'y amo ang barangay na pud ang naay pista na pud. Unya kadto iyahang igsuon kay mananda to or maglaglaag to diri sa among barangay. Di may ganahan nga maunsa siya diri. Basically mo na akong gipasabot or either nga resbakan siya na po'y atangan. Murag isaywar jud ako maayo gyud. Ngana ako inyang manghod ang akong giingnan ani tanan. Unya maybe giingnan siguro to siya sa iyang manghod sa akong gipang chat nga na ba. Paglaag na mo kay ako ang mama kuan man kanang midwife man akong mama guys. Mura ganay siya nurse ang ilahang boss. So ang boss sa nurse kay doktor. Unya ang nurse kay boss na siya sa mga midwife. Unya ang midwife muna siya boss sa kanang mga BHW, barangay health workers ba nga na. Unya ako ang mama ato, ako may tighatod niya sa kanang trabahoan. Kaya dito mo siya nagtrabaho sa kanang health center sa lungsod. So kabalo na sila kung kinsa ko. Kay ako ang nag-anak ni ko ano, ana ba si Ale no, nga na gani. So mo to nga gabi man ang duty ni mama ato kay na sila'y buntis good nga kaysa kuan health center na may mga buntis dira daan nga nag-labor ingana nya ang midwife muna sila mo paanak tabangan nila og kanang kuan paanak ang buntis ingana. Sometimes good ang karon daghan og kaayong kuan kanang gitabangan ni mama og anak nga ako ang mga classmates sa una. Weirdo kayo. "Ay ikaw di ba day, ikaw man 'to si kuan day, ngana ba? Ikaw man 'tong classmate ni Alin?" Or either ang kanang bana nakabuntis, "Uy dong, di ba ikaw man 'to yung classmate ni Alin dong?" Ngana ba. So no na jud na si mama gyud, no na jud kay ko nga mo ni mama ni Alin ngana ba. So mo 'to gihatod nako si mama gabii ito sa kanang kuan sentro sa iyang trabahoan. Nya mo 'to paghatod nako ni mama, tingala man ko nga si astig naa dito sa entrance sa kanang sentro. Nya mo 'to like ginaog na nako si mama, ana ko nga kuan kanang mauli na ko diretso kay basin wala siya idea gud nga naay nanghagit na kog sumbagay ba. Mauli na ko diretso, nya mo 'to giharangan ko ni astig, unya si astig naa pod iyang mama dito kuyog niya. Like ang iyang mama is nasa iyang kilid nga gigunitan ang iyang abaga ba. Iyang elbow, gigunitan niya elbow or shoulder, arm or whatever. Like iyang kamot gud gigunitan siyang mama. Duol lang iyang mama nako, duol silang duha. Nya si mama wala na ani nalakaw na gud niya sulod na kay duty na siya. Nya na ang mama ni astig nga dong pasayloa jud kay mi dong. Pasayloa jud kay miss kuan nahubog si astig ato dong. Nga na pasayloa jud kay mi nga nya haning nabuhat. So iyang mama nangayog pasaylo nako niya. Nga mangayog og pasaylo si astig nako kay nasaywar lagi nako lagi maybe giingnan jud to sa iyang manghod gyud. Giingnan maybe ang giingnan sa iyang manghod ay iyang mama ba or maybe giingnan niya si astig, nagyastig si astig sumbong sa iyang mama nga ngani nga ana. So mo to nangayog siya pasaylo, nangayog pasaylo iyang mama. Unya ako is like nag-smile ko no nga na-shock. Ang smile nako is tago ra kay ba like mura ra kog nagngisi sa sulod gani.
nga nigana ang akong kuan gisaywar ba nagana siya. Like buang nagana to ba. Like wala man jud mo resba ani niya, wala man jud mo sumbag ani niya ingana, pero nganong nigana man to ingana gani nga pasaylo ang mama dong, sorry jud kay dong, ano sa stig nga, sorry jud kay atulin, hubog ra jud kay ko atulin, sorry jud kay atulin. So mo to ano ko nga, wala ra ni problema wala tay problema, mahadlok mo ko nga si John ba kay balsan gani siya te, ako te auntie na ko iyang mama ba. Madlok mo ko te nga balsan siya didto sa barangay namo ba, mga taga-barangay namo balsan siya nya. Kabalo man jud ko nga hubog ra siya ato te nya wala ra gyud to natuyo gani nga ana ra ba nakainom ra gyud siya tigod. Mao ra gyud to nga ako lang pud siyang gikuan te kanang nabalaka ra pud ko niya te. Bisag wa gyud mahitabo gud niya gani nga na ba. So mo to ana ko nga, sige sige te, sige astig. Kitang-kita na pud ta pohon, balik na pud ko diri kanang kuan laag pohon, gihatod rin ako sa mama kay kuan man ko trabaho man gud ingana ba. So mao nang makalikay jud ko sa kanang mga sumbagay kay gamiton gud ako kong utok, you know like kuan gyud akong utok, mogana gid siya whenever nga di ko ganahan mig sumbagay ngana. So mao to nga niuli nako ngana ni laag mi balik agi. Yang anak ko mga barkada nga di na ta molaag dito lin oy kay basin kita na pud kita tang astig ba niyang sumbagay na pud ani ba ngana. So mo to pagsundot anak ko ako sila giingnan nga ay ra man kabalaka lagi. Okay na mi ngana ba okay na mi kabalaka. So mo to pagsunod laag na mo duol na sa astig na mo ana siya sa may problema na yo diri okay ra mo diri like amigo na kay mi. Amigo na kay mi do. So problema nyo diri len wala ra okay ra mo diri len. Okay ra mo dira okay ra mo sa may kuan dira unsay matabang na ko din. So matabang na ko inyo diri ngana ba. Kay iya na tong teritoryo niya murag nahimo siyang protector kunuhay nako ba. Ngana gani namo jud namong tanan. So problema niya okay ra mo diri len wala ignay mo hilabot ni dili ako bahala li. Ko'y bahala basta na manghilabot ninyo diri ngana ba. Nya mo to nga mo kuan ko mulaag ko naa na siya ako siyang chatta ako siya sa diri kausaw inom sa diri ana. Siya ana nilakaw na pud siya ana lakaw. Nya mo to nga na amigo mi duha jud, na amigo jud mi duha nga kung ako ra usa mo laag naa siya sa diri len inom sa kaysa diri len mo to shot po go ngana aris ako ulis ako adto sa ko kay hatod rin ako sa mama ngana ba. Sumuto nga na amigo jud mi duha nya natoy one time nga sa amuan na pud nga barangay ang naay pista. Sa amuan na pong barangay didto na pud siya nilaag na pud. Di gyud siya mohawa nako guys. Duol gyud siya nako guys. Kaya ako ano mo po ning teritoryo. Di gyud siya mohawa ng kuyog gud mi. Kuyog gud na siya mag-anar gyud na sa kilid nako gyud. Sigarilyo na siya kuyog siya. Asa ko mo kuyog siya nga na ba asa ko motapok sa mga barkada nako didto kuyog siya kay mura na pug siya na pud nahadlok ba kay basig na kita na pud niya ko ano diri nga na gani. Sumuduol siya nako sa aming problema diri len okay ra ka dira sigarilyo nga. Sigarilyo okay ra ka dira okay ra ko kabalaka chill ra ka dira kun wala lagi manghilabot nimo diri lagi. So mo to nga every pesta-pesta, every disco na dyan ay kagubutan gyud samot ng probinsya na gini magsinumbagay dira na dyan ay kanang you know magkulatahay nga na ba sinuntukay gubot. So karon nga time is ang iyang manghod na pod yang manghod og itong uyab ning lalaki sa piyesta na namo sa amuan ng teritoryo nga barangay kita og lalis unya kuan kanang ambot lang kinsa to iyang nakita og lalis mga dilim to taga didto bisita ra ba. Kami nga taga diri wala jud mi kita og sumbagay kay amo amang barangay. Ang katunong dili taga diri mao noy nagsige gubot nga na gani. Sa mundo gubot na hunong ng disco nga na hunong ng disco sa probinsya nga alauna or alas dos na kadlaw nga na mo to duol sa stig so ni ana ba so problema niyo diri ana ba mo to nga kami mga taga didto amo siyang gipug nga namin nga ay duol diri na ta duol diri nako kuyog ta ano ba ay naghilabot ra wala maghilabot mo diri sagday ra na sila dira nga na nya mo to ang uban nga kita gubot dito taga diri amo pong giingnan nga sige na dong adto na mo didto dong paandar nila ilahang motor nga na no pa wala na gubot na hitabo na sinumbagay siguro pero wala na grabe ba nga na gani
Unya mao 'to nga eventually nibalik na ko og kuan, eskwela og kulinarya 'to kay mo lagi di gaano ko ba nga kapuya nga ning kinabuhi oy, tambay ka sige ra kag tagay, sige ra kag gubot, sige ra kag unsa pa na dira inyong kuan dira pangbuhat ninyo nga ano ba mga trip ninyo. Di jud ko puwede ani if forever na lang ko ingani, like forever tambay imong kinabuhi na 'to ingani ra gyud. Kung asang pista nata didto, asang tagay nata didto, kita tagubot diri. Kita tagubot didto ingani ingana so mao 'to nga eskwela ko balik og ganang culinary. Nya pag-eskwela na ko balik culinary, ang kadtong uyab sa iyahang manghod nga bayot, kuan kanang eventually gipusil siya guys. Gipusil to ang kuan, lalaki nga uyab sa iyang manghod nga bayot. Mura siya ganang riding in tandem ang nagpusil ato niya sa karsada pa gyud gipusil. Like, you know, kuan jud ba kanang mo lagi na lagi kanang makita kag lalis ba niya. Gatuo gani kag diha ra na kutob. No, eventually naa gyud gyapon nay residual nga kanang mga dili na lang makalimtan nga naglalis mo. Ingana ba? So mo 'to gipusil siya, giulo lagi, luya lagi, giulo niya. Namatay gyud taon. Luoy kayo gipusil niya tungod ang wala may idea unsay kuan motive sa iyang pagpatay, wala may idea unsay intensyon nganong gipatay siya ingana basig droga ba, basig kita ba tog lalis or unsa na dira. Like mo ginay problema gyud once nga makita kag samok ngana ba, dili na mawagtang gani except siguro if mobalhin kag kuan Pinoy-anan, molarga kag asa ka molarga ingana. Sa modo nga naabot na ko na human ako og culinary, niadto na ko og kanang kuan Amerika ingana. Unya naay ni post, igsuon gyapon nila, babae na ni igsuon nila, murag ate ni nila ni astig og katong iyang manghod nga bayot, nga si astig na ospital. Na-ospital siya nya nangaya sig tabang ba like GCash nga send mo og kanang GCash ingani ingana. Nya mao 'to nga mag-send na unta ako, wala ko naka-send ato dayon kay busy mo kay ko like sige ra kong ingon ba nga mag-send ko pohon, mag-send ko pohon, mag-send ko pohon ingana ba. Hangtod eventually namatay si astig guys, namatay siya. Luoya lagi kay ang picture nga ilang gigamit sa iyang post is naa siya sa ospital unya as in niwang jud siya gyud. Like bukog na lang gyud siya, like ang iyahang naong is mura siya kanang gi-vacuum ba nga wala na gani siya'y unod, walay unod ang iyang naong. Like grabe jud ang iyahang mata 'no is lalom kaayo. Like buto at balat na lang gyud siya gyud. Ingana jud ba like ang iyahang mata is lalom kaayo, ang iyahang naong is like wala na unod. Murag makita na jud siguro to nimo iyang ribs gyud ngana gani niya. Yellow kay siya, yellow siya. Nya kuan daw kanang cancer man siguro to yang namatyan sa liver. Kay kusog lagi kay moinom lagi, kusog kay magtagay ba ingana ba. Unya ako nadungog ato is nanimaho na daw ang sulod sa iyang lawas. Ingana gani. Ang sulod sa iyang lawas kay nanimaho na like murag nangamatay na ang iyang mga organs ba. Kay gani imbalsam mo gud ka ingana ba imbalsamar ka niya. Ning mura po niya ako nadungog like nanimaho na daw, nangamatay na daw ang sa iyang tibuok lawas unya niwang na jud kay siya, na siya sa ospital. Ag buanga lagi like luoy kay gud nagtan-aw ko niya ba like mao man ni sastig ko. So karon namatay na sastig guys. You know if mangutana mo sa akong mga barkada kung nahitabo ba ni nga kuan story like moingon jud sila nga buangan jud ni mga tulin oy like nganong nigana man to imong giingon. Nigana man to imong giingon oy nga ato siyang resbakan, ato siyang kanang you know like ako na jud gamit ako ang hunahuna gyud kung unsay the more nga maka-avoid ko og sumbagay, the more ko nga kanang murag makampante nga okay ra ni mga na okay ra mi ani.
Pero moto rest in peace ni Astig. Wa na jud koy mabuhat adto niya nga murag di naman gud siya matabang gud. Pagtan-aw nako sa iyang picture ako nga abo nga di naman ni matabang kay niwang na jud kaayo nya yellow unsa tawag kana hepa. Kasagaran sakit og liver kay mag-yellow man. Yellow niya as in niwang jud kayo sa moto rest in peace ni Astig guys. Kuan man gud sila murag Muslim to sila or Tagalog ba kay Astig man yung ngalan niya magtagalog man to sila pag-abot sa di man to sila taga diri. Taga sa probinsya mo niya motong tawag siya Astig. Kay Tagalog man sila gamay murag Muslim siguro or what asa to sila gikan nga na Moto matay gid siya. Like every time gud mouli ko moadto ko dito sa lungsod naa dyan na siya gyud. Like mura ganig proteksyonan ko niya. So yung problema ni Dali okay ra mo dira wala ra may na yung kitag away diri ron ako mura sig iro gani nga kung naay mo duol nako is like aw-awon niya nga bagay. Astig Enix diri ra ko kalingkod ra ka diri tangkay ra ta diri so diri na sila dira murag natarong ang iyang hunahuna ba kay nagaila ko no Jaime nga na gani. Pero luoy jud kayo rest in peace jud kayo. So mura to guys. Stories ni Allen. See you in the next episode. Thank you for watching. Balik sa og trabaho. Bye-bye.